alas 11. Good morning pa di ay guys. Kay alas 11 pa man. Birthday dun sa kong papa guys. Unya. Naghanda na sila dito sa silong. Ako di pa po sa taas. Kaya na po gibuhat. Na sila dito. Nagkuha na ako mga igsoon dito silong. Naanana kong papa dito guys. Among tanawon ni karon. Kung di ba ni siya mohilak. Nga na yung kiss niya. Hi! Hi po. Muna ako mga beloved sister. Tagak! Muna yan amo ang preparation guys. Ang moto kung sa okay na baka ni. Birthday sa mong papa. Mga ni guys. Sige na. Handa. Guys, magkan pa. Magkan sa manin pa. Di ano dito. Dire ka lingkod ka atong videohan. Kiss ding kay. Ding. Ato bang dito? Grabe ka po siya. Grabe ka po siya. Grabe mo naman gibayutan. Looking forward to that. Okay na yun. Okay na mong handa guys. May good guys pero papa na biyudo na in town, siya na lang isa naglingkod sa bangko. wala na ini-kiss niya. Oh, pero si mama ron Ay, pailak ka ng sound. Yan na kay pusing yun na siya diha. Pusing daw like. Kamot ni Marilyn. Grabe ka pusing kayo. Oo. Ay, gino. Dalian nyo kay... Ding, ang lighter ding. Ano lighter? Ah. Iyak na yan. Gob. Iyak-iyak. Why iyak kay? Nataan nila, mangiyak na. Happy na ko. Ay, hilak. Natawa happy man. Happy birthday. Abay, happy birthday nga. Happy Mohila. birthday, basketball. Why iyak-iyak mga. Muna yung kuan guys. Ang iyahang birthday mo ni-design kay. Mahilig man na si Papa og basketball. Sa bati pa ko na si Papa Sa Tia. batan pa siya. Happy birthday. Wes pa. Wes. Hindi kanta. Happy birthday. Sayaw mo. Sayaw. Happy birthday to you. Sayaw. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blue, blue, blue. Blue, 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 blue. Ah! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sayaw, sayaw mo! Happy birthday, sayaw! Sige. Happy birthday to you. Sige, sayaw! Birthday to you. Uy, ikaw isa ha! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayaw, hilak! Ayaw, hilak! Ayaw, hilak! Way hilak! Way hilak! Sige na pa! Ha? Ikaw lang lang.